Mangga for sale. Oh. 90 lang. Tara ko. Isda o. Isda nga lipti mga karil ko. Dagko kayo. Lipti. Tara o. Diba? Oh, lara. Lipti, kawaban sa lipto. Lipti. O, yun sana siya. Kanang Paklay. Paklay nga. Baboy. Ah, baboy, dili kanding. Halang-halang. Halang-halang. Escabitsi. Ayaw mo na pupunta dito ng maaga. Mainit. Magbawang, magugsahay ka na di ko makaari. Hey guys, mga karels, mga mag-ubod sa gabi eh. Adlaw lang yata. Ah, pangadlaw di ay, dili gabi. Isa lang magabi eh. Ah, Indong. dili ko na pang gabi eh, pangadlaw, indong, bitaw ay ubod. Ayaw, sige po kayo. Ubod na indong. Ako ng indong, ano bukog? Ah, mga ano, anak. Lami kayo na guys. Ayan, silipti. Naan lang sa kaha, silipti. Nilangoy na mantika. Lami ko na kayo siya guys. Pagpilam sad ni? 60? O di dako kayo ay may ako. Agoy, exclusive day. Hapon na naman dako. Good for one family. Exclusive day ay good for 4 person. Manok na lang to niya, nanay tagiya. Lami kay inununan barilis guys. Isa na itong mais. Parisag mais. Wow, lami kayo. Busog mats. Good morning, good morning. Ito ko'y panudlay guys, oh. Kaway sudlay sa amo ba niya. Largo dire. Kaon ninsad kay gigutom na. Naluto na dito ang atong gibidyuhan nga lipti dito sa bugi. Naray. Tag 60 ang isa. Nya, namalit na lang tabalago tay kwarta kay gutom. Nya mga unta isda nga pinirito nya with coffee. Ah. Yummy. Da. Kumusta mga followers? Kumusta? Nakakaon na bamutanan diha? Nakapamainit? Nanday bugmainit? Thank you mga new followers. Kung sa old followers, thank you. Always support sa ako mga FBRels. Salamat. Bye. Kita-kita sa sunod video.